karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makainlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Lola'S Boy. Ug labing siguro, mulutaw na yun ang natural niyang kagwapa. Kilo sa di ka mo pili, ako lang. Ay, anogon lang nga natumboy siya. Kinsa man gyud? Kanindot ka unta no kun. Siya na lang ang mapangasawa ni Mateo. Kung sila si Mateo ang magkadayon, malipay gyud kay ko. Oh, 3 ka kilo imo manoy. Oo. Ogi, manang bayad Sige, na pusta di ka. 500 nang yan. Aw, 500 di ay. 500 di ni. Abi ba na ko ni 1,000. Putas na daw ni mo. Pili lang mo, pili lang mo. Blow may pananaw na ko. Pimkes Lola kauban ang tubo. Unya, kumbinsido na ka nga harmless siya? Sayo ba kayo para mukonklutan? Pero, bilib ko nimo. Sa may iba sa butan. Busy good ka nga pagkatao good. Pero ni mga miagi mga adlaw, migahing gikakigayon para spy time. Hihi. Sa iba sa butan ang misihab. Walang. Ato na ta? Di ba? Nagpaandar ko. Nagkawag yun mo eh. Tana? Oh, ansan na. Kapoy no, pero lingaw. Wa man ko kapuya la. Aw hinoon, bata pa man ka. Dili man gid siya kapoy la. Wa ra gid siya kumingking sa pagpangarga nako. Oo, di ay no. Mangargahay man day tuod ka sa una. May nakailaban nimo kaganina sa mga kauban nimong kargador sa una. Oh. Do naman la. Kurat gani kayo sila. Suya kay sila sa kong mga gisulob. Unya mag-shopping na sad unya tag sunod nimo sinina ha. Oy. Ayaw na la, uy. Pwede para imo na, pero ayaw na kong apila la, uy. Oy, daghan patungko ang tung akong gipamalit nimo no, naunsa man ka. Kadaghan na ato la. Mga underwear day nimo. Oh, Oh, di ra gud ta magsaba-saba gud. Kung kanus ata mamalit aron dili ta sundan ni Mateo. sige la. Unsa ka kung ako na siyang orderan online para sa iyong mga underwear. Pero, diba, unsa pa'y gamiton sa mga tumboy? Di mo ko sigurado. Hello, Mateo. Iyara mga files siya imong gipapangita. Doon na kaya idea unsay underwear nga gamiton sa mga tumboy? What? Wa ka kadungog? Oh, Akong usbon? nakadungog bang ko? Pero, I mean, why would you ask that? Pwede to bago na ko nimo without asking why. No. Huwag ko kay bawon sa ilang gigamit. I mean, how would I know? Okay. You may go now. Matt, Go. Go! sa minute pa po itong tawana. Ano langutan naman siya na ko ito? Doon na siya tumboy nga palitan og underwear? Kinsa man? Ako nang na-survey ang tanang department din sa opisina. Duhara gyud ang tumboy. Usa ka guard ug usa ka janitor. Sila ka ang palitan ni Mateo? Pero, nga naman, por Diyos, por Santo, why? Ay, kadugay bang tawana, uy? Asa naman to siya? Hi there! Ay, to ari di ay. Ganun na ka? Of course, no. Abi ka na akong imo kong Indianon. Oh, come on.
Ikaw akong Indianon? No way. Pag-order na mo, hapit na mahurot ang ako. Okay. Gang, as usual ra ako. Palihog ko. Okay, sir. Wow, ha? Nailhan na di ka din Of course. Tod, unsa man giingon nga urgent matter nga imong tuyo nako? May nailan kang tumboy nga close karon kang Mateo? Oh. Ha? May nahibawaan ka? Hey. Ngano nang utana mag-ana? Tungod kay gusto niyang palitan og underwear. Unsa? Sasama niya, oy. Sure ka? Seryoso ko, ha? Iya kang gingnan? No. Pero gano'n nangunta naman siya na kung unsay underwear nga gagamit sa mga tumboy. Uy, Then, nakapasiplat ko sa iyang phone na nag-open siya sa mga online stores. unsa? Ay, sige, katawa pa! Kinsa man di magkakatawa, eh? Tabagaw na ko. Yak, maya. Doon na ba kayo nahibawaan? Wait sa. Pag ginawa sa gabi, maraming katol na akong tutunlan noon. Huwag ko kasagang inida. Di ba ko kamubuon, oy? Hala, oy, ay, sige, katawa pa. Sorry, good. Bagan ako, unsa imong nahibawaan? Kining, doon ako'y nailhan, pero di ba sila close? Kisa man? Kisa man tumboy? Si Kuan, Joe, Kisa man si Joe? alala ising lula. Alalay sa iyang lola? But, why would he buy underwears for that guy? Ano ba't lang? Huwag ko may bao. Siya'y pangutan, Oh. Kisa si Joe? Oh. Who is Joe? Ayaw ko singkahi. Tubagkaon ako kinsa na si Joe sa imong kinabuhi. Are you crazy? Yes, I'm crazy! Naibaw ko din ganong nisod ko din sa imong company as a poor secretary. And it's just because I want to be close to you. Nag-effort ko nga ma-close nimo. Pero sa usalan ka pamilok, makadungog na lang ko nga doon na kanay tumboy nga gusto nimo palitan og underwear. It's unfair! Jessa, kung wagay gusto mo trabaho today, go home. No! Or resign. Mateo, gusto lang ko mahibaw ka nga gisakitan ko. I don't care kung gisakitan ka. Or what. Get out of my office. Out! Bro? Pag-ausar ko na babayan, ha? Ha? Pa-resign na na! Oh, Gisa, dali, gawas. Dali. Uy, iko! Ay, kung pag ginahay si mo ugon. Tana, dali. Ay, pag ginahay ko. Adik man tingali itong papihana. Kalit naman. Oh, wait. Nga na iba mo siya bahay ni Joe. Ikaw day nakaingon day. Patitis mo ka, bro. Magduda naman sa tinim mo. Ay, kung pag-ana, bro. Igo na ko nga mitubag sa iyong pangutana. Huwag ko ilang gisulti. Bahay na lang underwear issue. Huwag ko'y kalibutan na na tao, Luy. Siya lang misulti na ako nga gusto ko nun mong palitan si Joe. Huwag mo kumsulti niya. Pero imo siya gipangutana. Natural. Nga maintriga siya. O iya dahin ko nga gisukit-sukit bahin sa tumboy. Kinsay tumboy ko no nga close nimo. Nya wa mo koy lain na ilhan. Si Joe raman. But, di man may close. Pero nganong nagkahunahon na masad ka? Nga palitan siya underwear. Why man? Oh, Ha? Tubagan ang pangutana ha? Tubagan na! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!